Yes mga bay, welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo, diin magtukikini sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento, cause this is a free zone of our own public opinion. Isa sa mga hot topic ang mga isyu mga bay kining bahin sa Santissima Trinidad. Daghan gayo ang magdebate niini. Pero karon nag-abot man ning tulo ka mga Ginoo mga bay atong paminawon kining ilang mga isyu nga gidebatihan. Uy mga guys, kumusta? Ikaw Diyos ang okay ka? Ikaw Diyos Espiritu Santo, okay lang sada? Okay na ko, Diyos Amahan. Ikaw Diyos Espiritu Santo, saman, okay na ka? Okay na ko. Huwag lang ko yan. Hanggang kinagilibog na to. Ayun pa mga guys. May kay nagisgot ka na godly to. Ibaw ka nga nung daghan na naglibog na to isip Santissima Trinidad. Ako nakasabot ko anang ilang nalibga na God Amahong. Ang tuo mo ko na sila nga daghan ng mga Ginoo. Ito ang explanation mo na to ni nga pagka kuan kang Ginoo nga kanang kuan kanang Dios dili na siya kanang persona kun dili kanang usa ka kinaiya nga mauang kanang bitaw lingtunganay nga kanang hinas nga nakapamako sa kanang ginganlan wala siya kanang nature pero dili kanang tulo ka persona. Sakto ka godly to. Parihar guna og ganang tubig nga isuod sa usa ka baso. Nya ang nausa mao ang usa ka nature nga tubig. Pero kanang tulo ka baso buti pasabot. Una buti pasabot sa tulo ka persona. Yes! Tayo pag God Amahong, unsay punto ni mo ani? Usa ra ta ka divine nature, pero lalain taga political will ay stick will. Yes, ganito kay kanang sa unang huwa na kapitulo 5 bersikulo 8 ang espiritu ang tubig ug kanang dugo nag-unyo ng tulo. Ganito yoy kita di gipasabutan ng buwan kanang bersikulo ha. Yes, God Amahong, kitang tulo ang gipasabutan na didto ta nagkahiusa sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16. Kanundong ka ito nga pagbunyag ni Juan ako nga ikaw Diyos Amahong samta nga nagdanaw ka nako didto ka sa langit niya mikunsad si godly toy sama og kanang dagway sa kanang pati. Di ako isoy di ko makalimot anay. Omisyon ba yata? Ayabag kami mo. Kadisoy parihar dita. Una ako mapribahan nga kailain taga kinaiya sa kuan, kailain taga kinaiya inyong ang kunon nga sayot ng bersikulo ha. Pinanga di ay. Sige dugan mo ko. Pribahan daw. Kana di sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 nga ang magsulti og dautan batog ni isoy mapasaylo. Apan ang magsulti og dautan batog sa Espiritu Santo di gyud mapasaylo. Yata. Napa din eh? Ay nabiyado ko ng basahon ni. Hindi Biblia gani. Mateo kapitulo 12 bersikulo 22. Ang magsulti dautan batog sa anak ang dili mapasaylo apan ang magsultig daotan batok sa ilitoy Espiritu Santo dili gid mapasaylo karon ug bisan kanusta. Sakto gid ni sakto si kuan si nagsagit si God Amahong gid tinuod. Awa di ba sakto ko? Naunsaon daw mo nga kanang pagkaginoo niyo mura man hinuon mo dili omnipotent. Mura man mo mga inutil. Ayo sa ba pag-ingunan na diha oy God Amahong mura sa bagskin sada napildi manggay ka sa kanang binugnoay ninyo ni Jacob sa Genesis kapitulo 32 bersikulo 25. Nahalag
di na lang ka nang maglalis anak kay mako magkanay giingon sa kuan kini sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 nga ang makasala ni Isoy mapasaylo niya ang makasala nako di gyud mapasaylo bisan kanus ikaw ganaw ko sumay ka nang kuan sumay ingon hukom anak. Off, secret. Ang nabutan na kay abstain ko anak. Kami rin magawa ang buta na ng bersikulo God. Huwag pasabot, neutral lang ko kay lisod kayo magdagdag bawas tas Biblia. Ya, bawal biya nasa Juan sa Pinadaya Kapitulo 22, bersikulo 18 ngadto sa 19. Matay ni kalakiha mga gods. Samot kalibo ang mga believers na to aning yung kalaki kay kita di gayagaw man di ani di ay. Sos nganong libog-libog naman tayo nito ang Isoy. Nga kanang bunga raman kantas kanang kuan sa mga sugilan mo. So, buot ni mo ipasabot na wala daw mag-exist. Unsa pasabot nimo gadlitoy nga kita tumutumo lang tas mga kuan sa mga tinaphaw. Yes, unsa di kanang pagtuo ninyo nag-exist sa kuan sa realidad. Ilingon sa ninyo oy. Ipasakit sa matuuron. Ya magunsa naman ang taan di. Wa man dito mga klaro ani. Bunga man ang data sa mga tinaphaw ani mga sugilan nun. Ato matanggan sa kwarto. O unsay papel na to ani sa comics ang gitawag nila balang ang kasulatan. Himarat, bidagsang ang lipat-lipat Samtang nagkayamukat, isabyan dayo pangawat Mga mataan ng alibat sa pangmata sa umat Mapilala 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 Ang nagaw sa hukom na hinanggaw Binilyon ang nagkaw sa kalibutan na sinurangbaw Naglakop ang nananaw mga media na tagaw-taw Na biktima si Pagyaw sa